Gidismiss sa piskalya ang kasong gisangat batok sa barangay councilor sa Umapad Mandaue gumikan sa issue nga wa pagsweldo sa mga trabahante. Ang kapitan sa barangay nahimong emosyonal sa maong kalambuan. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa resolusyon sa Mandaue Prosecutor's Office, gidismiss ang kasong gisangat sa 5 ka mga empleyado batok sa ilang barangay konsihal. Kahinumduman, gikiha ang Budget Committee Head tungod sa pagdumili sa pagpirma sa payroll sa mga trabahante sukad pa sa Enero. Matud sa piskalya, ang wala pagpirma justified kay dunay gipangayo nga dugang dokumento o requirements o gihisgutan ang issue ngadto sa konseho. Dugang nila ang lakang in good faith ug walay igong ebidensya nga nagpakita og criminal liability. Apan isip reaksyon, kahingawa ug kabalaka ang gipadayag sa mga empleyado. Kapin sa gatos sila tanan nga wala na sweldoan sulod sa napo ka buwan nga naputos na kuno sa utang. Nagbinghoy ug naemosyonal pa sila nga miatubang sa kapitan. Paita din mo pobre nga giyata ka na gani na nawagtang na pagkustisya ang amo ang gilaban nga unta. Ang amo radyong ipangayo, sir. Ang amo radyong hinaguan. Total amo man ang gitarbahan nga nung dili man na niya ihatag. Kung ato may sa tindahan, napay tao, isampit na mo. Ini tanaw nila, uy, sila nasad. Kalit na kawa. Di magpautang, kung may kabayad, kung may sweldo. Si Kapitan Reb Cortez na emosyonal usab nga mipasabot sa sitwasyon. Maluoy ko kay naghago, pero walay compensation ng ilang kahago. Nang hinaot kini nga mapirmahan na ang payroll, dili lang sugod sa Setyembre nga giaprubahan sa konseho apan angayang gikan pa sa Enero. Sa numero sa Barangay Council, outnumbered ang kapitan sa mayoriya sa konseho. Ni-approve sila sa budget, pero pagpapirma sa mga sekretary, di man sila mo pirma. Di sila mo pirma, kay na ako nila ipausab. Makaingon tayo in good faith ang gibuhat niya. Kani mga tao na nagsuffer. Gisuwayan unta namo pagkuha sa habig sa gikihang konsihal sa paborable nga desisyon kaniya. Ingon man sa bag-ong pamahayag sa kapitan ug sa mga empleyado. Apan wa kini mutubag sa among komunikasyon. Samtang ang administrative aspect sa reklamo batok sa konsihal anaa karon sa City Council. Nico Sereno, Balitang Bisdak.